Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalangan Lunes, pizza size na. Buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, nagtagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the In ang Commission on Elections ipakita sa template sa baluta nga gamiton alang sa mayo nga eleksyon. Pag-imprinta sa mga baluta, sugda na karong adlaw. Straight to the point. Mauna na dakong problema dayto odron. Inumdom ako, no? Sugda na karon, Lunes ron, magsugod na imprinta sa baluta ang kumilik. Ang dakong problema ron ni Mayor Jonas Cortez Mandawi. Sus, postilan. Mapapagdagan niya Supreme Court, ditong milabay nga Huwebes, o niya Birnes, wa man mahigala, karon sa, o naman na. So, ang kini si Mayor Jonas Cortez, niyang kontra karon mahigala, ang oras, hindi kin? Straight to the point. Kaya doon naman mahigala lagi kinini ang gipasakang kaso. Ako na interview na tumilabay yung Sabado si Attorney Istandarte. Istandarte ba ni? Istardante. Ha? Erwin Istandarte. Ha? Mulupyo Danis Mandawi. Ako ang ipangutan na labot anay mga sukin tigpaminaw. Siya may nipasakang kaso as a complainant yun ay. Dili yun nga lawyer lang siya mga sukin tigpaminaw. Iyan ang personal kaso. Doon ako no say kaugalingong kasuko mahigalang Mayor Jonas Cortez. O niya, doon na to siya mga pasangil mga kaigalaan. Ayaw po na ito makuhaan o pamahayag po ang kampo ni Mayor Jonas Cortez. Ang problema ni ron, kay ang kumilik mga higala, mo printa nagsugod sa baluta ron. Kanya, usa ko man na. O gawa pa mga higalay mo gawas nga resolution ang Supreme Court karong adlaw. Niya magprinta na sa baluta, wa na. Ingon na mahigalang kumilik, wa naman na imprinta naman ang baluta. Unsa may mga options, unsa may dugang mga lakang sa kampo karon ni Mayor Jonas Cortez labot ani. Ug unsa may ilang mga options. Straight to the point. Kay kini mga higala medyo maalanganin gyud. Hinontong mga uwano, mga sukit paminaw. Rematch man nila. Murag indot nin tan-awon mga higala kini mong rematch ni board member Jonky Uwano o ni Mayor Jonas Cortez. O sa boxing pa nindot ning tan-awon mga higala pero di madayon ning boxing. Pero di madayon ning kalakiha kung mauhon ning time mga higala mo ay problema. Na di ta makakita sa Battle Royale Dresdak Bayan sa Mandawi. Ato ni pagtagad sab karon nga buntaga mahigala sa Mandawi sab ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mahigala ikaupat nga impeachment complaint. Ipasaka batok ni Vice President Sara Duterte Carpio karong adlaw. Straight to the point. Schedule ko nung adlaw day or within this week, Pero kanang ikaupat nga impeachment complaint o dili na makadaog 1/3 votes sa gidaghanon sa mga congressmen, di gyapon magsilbi. So ilang buhaton na makakuha sa 1/3 votes, wa na gay kon. Oras gihapoy problema ana Kanang impeachment mahigala batok ni Sara Duterte Carpio, oras gyapon problema. Unsa may kalainan sa impeachment ni Justice Corona at the time? Niadto 2012 to, wa may eleksyon. Dili man election year inday ken. Subahalag man langan-langan way problema. Wa mga higalay magdali kay total wa may eleksyon. Ang karon ni may eleksyon. So kung ipasaka ang kaso ni Sara Duterte Carpio nga ipugos gyud. Ang problema mahigala kay dako posibilidad ma railroaded gyud kay wa naman.
February 13 mag-campaign period na gud. Saon man na nya Mayo mahigala eleksyon na. Pero ipugos gyud pasakag kaso, makakuha 1/3 votes kumbati gyapon. Bahala nag magkinaon sa sunod. Bahala na mahigala magka unsay mahitabo mahigala sa trial basta importante mapasakang impeachment diri sa ang articles of impeachment. Nya matod pa mahigala posible ra ba kuno makakuha 1/3 votes? Sige atong tan-awon ni mga sukit paminaw aligre bitaw hinuon ni na impeachment yun. Pero sa ako nangingon ang oras mao'y problema. Niini mga panahon na pero kung ipugos posible gyapon mapadayon Katari pagtagad sab karon nga buntaga sa panuwar sab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Pili lang ta daghang mga issues ron, impeachment, pud mahigalay pagtangtang ni Sara Duterte Carpio gikan sa National Security Council. May ubay ni pay issue sa PhilHealth, pay issue sa budget. Depende lang ni karon taon. Kini guban pa masigutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Okay, arata may galas to mga issues ro nga buntaga. Kung sa may gusto netizen kay magguanta, report lang ta sa or viral sa tisgutan or mag-discuss tag issues sa may ilang gusto. Ato lang agad-agaron ang netizen. Mag-BP Sara lang kuno ta, mo ingon. O mag-BP Sara ta sa may ilang gusto katong natangtang si VP Sara sa National Security Council or katong ikaupat nga impeachment complaint. Ritasakan, sige, anya, isgutan talaga po nang sa pagkatangtang niya sa NSC. Tangtang man sa ni President BBM. Kining kaupat nga impeachment complaint, matod pa mga higala niya, pag yung kaupat, karong adlaw kuno ipasaka ni day. Karong adlaw, na may lain time, yun, no? Ang kontra mga higala karon, pareho ning Mayor Jonas Cortez paitan ng iyang kahimtang ron. Ang iyang kontra ron mga higalang oras. Sige, pitik ang kuan ba? Pitik ang orasan. Unya Supreme Court mo saan nimo madali dahil imong inyon niya dalian ang amo Dres Mandawi. Di man na to mamanduan ni mga justices ra ba? Mo na problema ndako ron, no? Kini ni ang okay, so kini ni dako problema Jonas unday. Although ang mga awano mahigala og kini ni ang sige naman ko sa kumbati dito sa Mandawi sad ang kinampanyahay, may hunong kampanya sa mga uwano o sa mga Cortes matod pa sa mga tigya paniid na to sa Mandawi. Binanatay ko dito sa field sad. Sige, haygog pa ning kamot, no? Ang problema sa legal, ang aspeto sa legal. Oras, maoy problema mga higala ni Mayor Jonas Cortez ron. Kay magprinta naman kumili ko ng adlaw sa baluta. Nya og maimprinta na, usaon na lana. Mao po ni kang Sara. Ang uban gusto maging mahigala pa sa kaso Sara yun, ipasaka yun. Na kung ipugos ni mahigala, oras na po'y problema. Kay balik ko na ko ang katong kang Justice Corona, Renato Corona, gisugdan tog December na human og May. Adtong panahon na way election. Unya, timan ihangang imong gi-impeach Chief Justice Supreme Court. Samot na karon ang imong impeach Vice President nga naay mga supporters, malangan-langan mangita na. Unya, kinini ang lahi kayo kay katubong Justice Corona in town day, nasa judiciary, wa ba sa mga supporters nga morale niya ba? Kaning kang Sara, mahigala, naigamayng isyo, automatic ang mga tao mo, rally ba? So, medyo managana po mga kagalaan ang mga senador, unsang pagkalaki ni ron. Kaya doon na may mga supporters. Kaya, tinuod man tong giingon ni Congressman Neil Tupas, nga akong gi-interview. Kaya siya man may gala maoy Chief Prosecutor god lagi sa panahon ni Chief Justice Renato Corona nga impeachment. Mana ako gisang gi-interview. Ay siya congressman sa may chief at siya Chairman's Committee on Justice. So doon na siya knowledge sa nitty-gritty dito sa sulod. Ingon gyud sa duha ka butang nga importante sa impeachment. Number 1, support sa president. Number 2, support sa mga tao. Straight to the point. Kining support sa president importante kayo ngano man. Aron nga paspas mahigala ang sigurado ka nga mapasar ang articles of impeachment didto sa Senate. Kinigod karon ni file ni mga congressmen mga higala kining mga representative sa party list. Ang una kadto mahigala sa Akbayan Party List, ikaduha ang Makabayan Black, ikatulo kining matod pa dunay mga ni file pod mga higalang ikatulo. Katutuang nagpailang mga pari makuno to. Nya karong ikaapat amot kinsa ning mo file. So kung mo follow ta sa regular nga filing, di na gyud maapas. Nganong di na maapas ang rules mga higala di mo kopya sa rules
of Procedure in Impeachment Proceedings. Pitang wa na gyud kay i-refer man gikan sa Secretary General naaman ron gitanugan man sa Secretary General ipasa niya ito sa Speaker of the House. Ang Speaker of the House mo endorse ngadto mahigalas Committee on Justice. Diha na ma-counted kung doon na impeachment nga na file. Sa pagkakaroon, walang impeachment complaint na pa sa mga kamot sa Secretary General wa pay di pa magsugod og kwenta sa number of hours, number of days. Kay importante man ang kwentahon because ang atong balaod sa impeachment, nag-ingon man nga why impeachment ma-file against sa the same impeachable official within 1 year. Oh. Ang katuyuan po na mahigala nga, kini nga to mga impeachable officials, mga dagko maglanggo, impeachable officials ka, makatrabaho pa mo. Kay liman ka nog, padalitan og, wa nagi pili na, inighaman ma, dismiss na, file na po na, wa nagi mahimong trabaho ng gobyerno. Mo na nga di pwede. So, maghuwat ka og another 1 year. Na kining hitabua karon mga sukin tigpaminaw. Kato bitong kang Gloria makapagalaroyo day binuang naman sa tong ilang kuan atong panahon na. Ilang ipaabot nga moabot og 1 year file. Paspas to sila nga pag abot og 1 year naka-file karon kay daghan mo tong kaso sa Gloria. Doon na gyud mga interesado mo file. Doon na po tig-file nila dito pod nya. Kana bang tig-file og impeachment aron lang gyud nga makuha ang technicality. So hindi abot og 1 year i-file na yung impeachment. Mga down ko kuno tong tig-file indekin. Mga down sa house, file. Pag-file na dito sa Secretary General, i-endorse sa Speaker, ang Speaker po ila, ang Speaker po mo endorse sa Committee on Justice. Pag-abot sa Committee on Justice, na-file na. Maingon Committee on Justice, oy, kuwang maning impeachment, insufficient in form and substance man. Dismiss. Kay insufficient in form and substance, maura kutob na diha. Wa na namatay ang impeachment. Diha ra kutob mahigalas committee level. O, tiya mo na. Pasaka og impeachment complaint nya klarong depektuoso. Nya kadto mo pasakag impeachment mahigala nga klaro gyud nga impeachment, klaro ang ground, klaro ang way depekto. Ingon man na naulhi man kada na may naka-file noon. Malit lang kag usa ka oras wa na ka. Kay di naman na-file naman yan, na-endorse na, considered naman nga na-file na. Technical mo kuning balaod sa mahigala tungod sa teknikalidad sa balaod duaan pod sa uban. Mo ni prangkang istorya ha. Nagkaron kining kang Sara, wa pa man ni may galai, napas mga kamot sa Secretary General. Mabita ingon si Congressman Tupas sa tingala bitaw sa kuana nga nganong gitanugan na sa iyang kamot. Dunay mga strategy ana. Nganong gitanugan na siyang kamot para nga dili magkwintada ang impeachment. Karon paaboton ang ikaupat. Bisan pag na ikaupat nga impeachment, dunay ikalima, bisan ang ikauno magsabot-sabot ni mga tagay-tagay sa daplin palitan, mga tambay, tagay-tagay, file po tayong impeachment para musikat po ta. Wala na'y kwintada, mahigalag, dili makakuha 1/3 votes. Pwede lang yun doon. Dito sa Manila, o taga Manila ka, mga kailangan, namoy mga barkada panalitan, tagay-tagay mo sa daplin kay. Sabo, file po tagato para mabalita sa taga nag-file ta. Kutob na lang yung kas pag-file. Bisa pa karong adlaw mo, file, fourth impeachment complaint. Di ka kuha 1/3 votes. Wa na, gyapon na gapa. Wa na. Ang imo na lang nga naka-file-file ka, pwede lagi nga magtagay-tagay mo sa daplin. Doon na kay migong abogado, tagay-tagay mo yung ka nga, mo-file-file sa tagato. Kaya ano, babalita po taga na po ikalimang impeachment complaint. Mo-file kag reklamo dito. Dukduki lang ninyo kuan niya. File na po ka. Bisan pag maabot og napo ka impeachment complaints. Before mo abot mahigalan January 13, ka January 13 man maoy mo balik ang sessions Kongreso. Og di ka kuha og 1/3 votes, wa nagihinungdan ka nang maong impeachment complaint. Straight to the point. Prangka-prangkang pagka-istorya. Kay karon ay mo file karon ikalima. Bisag kinsay naminaw sa program ron. Magunahon na sila nga, file na po tag-ato. Mo reklamo na sa tagkuan. Ang importante na, file ba lang. Total, mabalita pa sa media. Kutob na lang yun din ha. Kay di kay kakuha ron og 1/3 votes, kanang ni-file bisa pag napo ka impeachment complaints mahigala ng NAA. Napo ka reklamo ng NAA, tigumon sa Secretary General. Unya ihatag sa Speaker, di na gyud makaabot sa time. Kung mo follow ta sa regular filing. Ngano man, pagkalangan na lang gyud kay regular filing. Mura man gud siya may galag kanabang regular preliminary investigation sa prosecutor's office. Maunay procedure inaana. Pulti lang nga na, patubagon pa ni mo si Sara day.
Saan man na nimo? Patubagon. Lima ka ang rules mahigala na magkukopya. Kung makakita sa nga pag-abot sa komite, di ba? Gikan sa Secretary General, ipasa nga to sa Speaker. Pagkaman ang Speaker mo endorse nga to sa Committee on Justice. Ang Committee on Justice ila pang i-evaluate sufficient in form and substance ba. Inigtanaw nila insufficient gani, dili insufficient in form substance dismiss. Pwede na i-dismiss nila. Pero pag tanaw nila sufficient, saro naman og ma-insufficient og tulog to na kang file, napay ikaupat. Murag nilad po paminaw imong inyon insufficient in form substance, imong inyon okay sufficient. Nan kung sufficient, padadaan nimo og i-furnish nimo copy ang Vice President. Mo-furnish copy ka sa Vice President, and i-furnish copy nimo madawat sa Vice President, mutubag siya. Isus Ginoo ko kanus apa man ta mutubag. Unya karon ipadaan nimo karon registered mail. O siya, registered mail, ipadaan ito sa Davao. O ipadaan ito sa Manila lang day, kaya nalaman itong Office of the Vice President. Nya may manawa, pa may kadawat sa kopya, ang formal kopya may mong dawaton. Inyong tala mo, nakadawat na yun, tagaan magkag-number of days. Nya kasagaran, mahigalan, kaya mga abogado, mga kaigalaan, mutubag sa, adto na mutubag sa katapusang adlaw. Ang uban anak mutubag sa katapusang adlaw kay perting bisiha sa opisina, daghang mga pleadings gihimo sa ubang mga kaso, di na late, magkalit-late ning uban. Ngadto na sa katapusang, okay kasagaran ba? Adto, ako believe sa ko ning ubang mga abogado nga ordiran mahigala within 10 days ana. Pagkasikan din, nana dayon, tubag day, believe ko inana, kapi kasnapi. Napoy uban niya, tagag 10 days, adto gus 10 days pa mahigala mo tubag. Adto sa ika-10th day, daghang rason. Pwede nga perting bisiha yun. Muna nga ito sa ika-10th day. Napoy uban, duwa na sa dito basketball, uban, mag-golf na sa. Di mo lihok mahigala, di na time na yun. Isus ka daghang kaila na ko anay na nga di mo lihok. Narita gitagaan tag 10 days. Sige lang, awa pa man. Layo pa man. 8 day na, o 9th day na, usa pa mo lihok. Nakaabot magipon sa oras, di usa o man animo. O naman, basta kinaka-submit may ika-10th day. Ang uban sa tuyo-tuyoon yun sa noon. Hindi kin, tuyo-tuyoon nga nga ito nakas katapusang adlaw mo submit. Ni samot o kalangan, prangkang pag-istorya kung muagi taan ng regular way, mga higala nga to sa Committee on Justice, what nagi time. So muagi bigyan mo nga to sa 1/3 votes. Kay once magkakuha og 1/3 votes, automatic na ditso na. Sa to pa ang articles of impeachment, diretso na nga to sa Senate. So karon January 13, bisan apiki na gyud hapon sa oras, kay practically kining January mahigala na, napahak naman ang tunga sa buwan. Unya by February ra ba mga kaigalaan, February 13 day, na mag-campaign period na. Jesus, Ginoo ko. Saan naman na, pero hala, bahalag ma-railroad na lang ning tanan. Basta ipadayon lang gina. Kay ang problema masagod doon, dili ang magdili ni padayon doon mga higala nga. Dili nila aksyonan na nga mingos BBM ay na lang yung ikuan kay napaydaghang mga butang atong tanawonon. Nya di man maminaw ni BBM kining mga laing grupo day. Kadtong mga congressmen, nga kadtong mga district congressmen naminaw to sa Malacañang ug unsa mga higalay sulti. Nya karon ang akbayan kining Makabayan Black lahi man ila bahala mo Malacañang ug sa inyo kon basta kagimi mo pasaka gyud kaso. So karon pasaka gyud. Unsaon naman aron ang man karon, unsaon man pag-explain ngadto sa mga tao nga dili ninyo aksyonan na nga namay complaint nga gipasaka. Mapugos gyud aksyon ang House. Ang pinaka-aksyon sa House ron ilang i-refer gyud sa Committee on Justice. Mao gina ilang yung aksyonan di mapuydig di. Kay mga tao mingo mo to unsa man taon mo man yung aksyonin nang naamay complaint ka klaro. Mao gina at the very least kung ilang ang kuno na nga mag-ilang pagkatulgon na sa diha. O di isla mo pirma mahigalag 1/3, di makakuag pirma ng 1/3, makaingon pa mga tao. Ngano nang imbisigan mo musara, na naman ka na confidential funds, na naman ka na sigmay regress piatos, na klaro naman ka na, para ninyo, kanas may regress piatos, kana sa Sinuba, kana sa Tempura, o kana nga sa mga higala ni, sa mangyugka ng Sara Duterte Carpio. Although ako na nag-explain mahigala ng confidential funds, pero para sa uban mahigala, labi na itong listeners DWHP. Ito mga listeners DWHP, nakibaw na sila nga, anak na din ang kuano, mo din na siya. Nakatong listener, kaya may nga man itong, mo na gina, maligis piatos yun. Sige, pasakain niyo kaso. Ug dili mo pasakag kaso, way gamit na unsa naman lang tong ilang
ilang imbestigar dahil wala na ito'y gamit itong imbestigar. So maipit ang mga congressman ang kalakiharon. Nan kung dili ninyo na pasaka ang kaso Sara o dili ninyo i-move ng impeachment complaint, unsaon man nyo pag-explicar sa mga tao ron ang magpakatulgo na niya ron, ha? Straight to the point. Makakuha og 1/3 votes, tuloy ang impeachment. O dili makakuha og 1/3 votes, wala na'y panahon. But kinahanglan aksyonan gihapon yun na. I-induce gyud gihapon na kanas Martin Romualdez kinahanglan gyud nga iya nang aksyonan day. Bahala na og wala gi time, bahala na. Unsa may buhaton ni Martin karon, iyang i-convince ang iyang mga tao diya sa Congress, pirma lang mo 1/3 na. Makakuha na tag 106 votes, okay na. Para mapasaka na to, bahala ng Senate, ilan ang problema na nga pohon. Pero kini ko mga congressmen, di man kini mabalaka, gamay naman kong distrito. So, ang mahitabo ana, total election, ang maapektahan dyan ang mga senador. Pwede na ilang himuon nga, kasi makakuha ng tag 1/3 votes, kaya pasa na to sa Senate, bahala na ang Senate mingon, wala na time, bahala na ba sa amo sa lower house, among gihimo ang among trabaho? Anaon na lang gina nila. 1/3 votes kuhaon gyud. O dili makuha, o ikaw may Martin Romualdez ron, bahala di makuha, endorse gyud na nimo ng impeachment. Ang mag-imong pakatulgo na sa imong opisina. Or posible ba kanaday nga nganong wala ipasad tong Romualdez din ara na sa Secretary General. Para nga ang mabasol po ng Secretary General, pwede po niya iduot lang po nila nga na ready man tami pero wa man ihatag sa Secretary General naman na niya. Kay total ang Secretary General kuan naman kini ni ang ordinary employer man na sa House. Ordinary employee sa lower house, wa man na manginahang nagboto, pwede kato na itong iduot na lang to day. Naaman, ready man mi pero sa unang Secretary General iya man gitaguan o man niya ihatag dili namo. Kay mosugot kag sa dili, medyo maipit manghigala ang mga congressmen ini. Kinahanglan gyud mo aksyon sila. Sama pa explicar nimo sa mga tao nga naamang gikuan. Bisata to pag-ingon ni BBM ay nalagi padayon. Wa gini padayon. O pasaka. Karon man maminaw niya ang mga congressmen nga naminaw niya kadto mga district congressmen. Naminaw ang Akbayan wa man. Ang Makabayan wa man. Nya do naman po'y kaugalingong panglantaw ang Makabayan og Akbayan og kinini ang mga grupo sa mga matud papari. Nya pa kuno ikaw patron. Ato lang respetaran ang ilang nga naa sa ilang kaugalingong panglantaw. O i-file na ron. Ang magdini aksyonan ninyo na ron. Saon naman eh. So medyo simi-ipit ng kalakiha mga higala ang Congress aning kalakiha ron. Straight to the point. Pero kung makakuha og 1/3 votes, kaingo man nga posibleng makakuha, apiki gihapon pero pwede na. Total mapasaka ang impeachment, articles of impeachment sa Senate, dali raman ang magpatahig sa nina sa senador. Ipapaspas na nimo diha og patahi og kanang robe diha. Dali raman ang pagpatahig robe diha nga kanang judge na kagporma. Dai pwede rin ipapakyaw ka na Diyos Gilmore. Wag na ba? Rob naman niya itom. Dali lang kayo na. Ha? Na maganda kang tuga, ganit diha day. O ganit graduation mo. Kanala sa magaling. Sugo na yun ang impeachment. Ha? Pwede na mo huwam. No? Para may kadaghang kakunan o panalitan ba? Ipugos yun ni mga kaigalaan nga ipadayon. Kay total, ang tuyo anak, kung ma-impeach si Sara dire sa lower house, unya makonbikto, bahalang magkinaw sa konbiktuhon lang yung tuyo, bahala na mga higala og magka-apike sa oras, ma-railroad na diha, bahalang ma-railroad na dihang proceedings, basta ang final mahigala, konbikto, pagka-konbikto di nakadagan, ngadto sa 2028. Kabutangan man na diha mga higala nga removal from office, tangtang, plus perpetual disqualification from government service. Di na. Kana lagi toyo, bahala mag-unsay kasultis mga tao, bahala na. Kana kung kaya sa mga senador. Kana kung kaya sa mga senador, aron ang tuyo lagi nila nga mawagtang na gyud si Sara. Sa 2028 di na kadagan. Kay butangan mag-perpetual disqualification. O doon na kay perpetual disqualification mga sukid tigpaminaw. Di naman ka, bisag barangay tanod sa imong baryo, di naman ka pwede. Idagan pa nimo na, i-question pa nimo na Supreme Court kanang perpetual disqualification from service. O ingon pa kag di pa final executory 2028 pa man to. Dako pa nang daghan pa nang kuanon pero kana mahigala pa ingon wa na perpetual disqualification. Inig-file ni
Sara na, mingong kumilig, di na kay, na naman kay perpetual disqualification. Diha yun ta kaingon nga, kining presidency, destiny yun eh. Ha? Kung si Sara Mahigala, destiny diha, da para iya na. Kay, katong 2022, maamang gito'y para iya. Katong 2022 eleksyon, kang Sara gito. Didagan sa presidente ato, iya gito. Tanan mga higala nga, murabag ang universe, nagkasabot. Ang universe nagkasnabot nga siya na gyud. Iya mangyatag BBM. So ang 2028 dili pa na klaro kay og panalitag ma-impeach Sara karon. Inig-impeach Sara butang ag perpetual disqualification di sa kadagan 2028. Mo nang niingon si Salvador Panilo, di na gani kadagan si Sara gyud. Da si Ruben Padilla may among kandidato na lang. Ingon Ruben Padilla, tisal Ruben Padilla sa iyang baga na, wala pag ganahan. Duda ko, Ruben Padilla naman ay budagan mahigala, murag matintal o dagag balik sa Manny Pacquiao ng kalakihan. Para giganahan po si Ruben Padilla, ingon si Salvador Panilo, kung ilang buhaton na, ilang mabuhat ang tanan, pwede man ang buhaton. Kaya kinira ba mga senador, may timan ha? Na ako isulti ninyo yun niya, ang posibilidad na yung mga posibilidad ba? Kini posibilidad na ni. Sa ato lang analysis ba? Dili ni mo makuan dayo makakuha sa 1/3 votes pag abot sa Senate, pwede ba ya? Ano man tanaw ha? Ang kini mga senador, ila man ning banabanaon gyud nga usay mga tao. Ilan na mabutang sa apiki kung unsaon ito pagdesisyon eh. Pero kini ba yung kwarta mahigala, posible ba yun ay makapalihok? Matod pa nila kanang patay mo bangon na ba na kwarta? Usas mga butang angan tuntimanan ha? Ang Senate supak sa akap. Kanang ayuda sa kapos ang kita program, supak ang Senate. Kisa man na mga higalang initiative, kang Romualdez man na, di mo sugot ang senador. Pero pag ingon pa Baykam Committee mga higala, pag ingon pa to Senate nga, sige, dinagko man ng kwarta sa akap, ang naagoy hold ng akap kung mga congressmen. Niingon mga higala ang mga congressmen dito sa lower house nga, sige, kamo mga senador, tagaan na po mo na mo. No? Okay na mo, na 5 billion inyo. Ang amo, 21 billion, kay daghan may magbahin. 318 man may ka-congressmen magbahin. So, dako-dako lang ng amo. 21 billion ang sa amo dili sa mga congressmen. Ang inyo mga senador, 24 mo magbahin. Karon wala sa Angara, 23 na lang mo. So, na 5 billion inyo. Okay mo na. Inyo senador, okay, sige. Approve, boy. Na-approve ang akap. So, kana timailhan nga, ayay, kung ilag yun mahigalang tuyuan nga i-impeach Sara, medyo doon na gapoy posibilidad. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number 1. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Panyok, ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Sangan kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN sa bakos kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kanyo pinagsapagingon sa tanang panahon usta ng higayon dalaygon ang Diyos mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.